Hello guys, bisdak here. Manglaag daw mi og Changi. Ato mi sa Jewa. Meron sa Jewel, laglag-laag. Ako nga kauban dara. So, ako na ko ngayon sa ito naka-red stripe. Bibiyaan ako. Sige, selfie. Super ganda. Gwapo kay Dre. Nindot kay Dre, guys. Si Madam, o busy kayo si Madam. Asa ka daw? Asa ka Dre daw? Sorry, hindi din siya kuhan. Okay kayo. Singapore. Okay. Oh, isa po daw. Isa, busy po kayo. Singapore. Asa kayo, busy po siya kayo. Yan din Singapore, yay. Oh, nindot din siya Dre, ano? Tanawa lang, selfie po sila dito. Tapos si din banguhin, si pa-picture. Wati, guys siya. Wala, pamati ka sila, di sila malingi. Hi, Dam. Oh. Magsalita ka, Dam, magsalita ka.